maghatag ko gamay brief nga kining impormasyon. Ang lawas ingon ani sakuban ni siya, kumbaga sudlanan sa espiritu ug sa kalag, no? Mao ni siya butanganan sa espiritu ug kalag. Ang kalag unsa man ni siya? Mao ni ang atohang gitawag nato sa science of five senses. Nadi ang atong five senses. Nadi ang sense of seeing, smelling, tasting, hearing ug feeling. So naana tanan sa kalag. So muna ang atohang kalag. Muna kung ang tawo kung mamatay na siya, wala na diha niyang kalag. Unsa man? Ang lawas di na molihok kay wala naman ang kalag nga naani kini nga mga senses. So mao na ang kalag. Ang espiritu unsa man pud na siya? Gihimo na sa Ginoo nga sama kaniya. Nga unsa man espiritu sad dili makita. Kay nga naman kana ang espiritu sama sa gingon diha sa Juan 4:24 nga magsimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran. Ang espiritu nga gihimo sa Ginoo, gihimo na niya aron mosimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran. Kay tungod kay espiritu man ang Ginoo, naghimo sa espiritu sa tao nga aron maoy mosimba kaniya, no? So balik ta sa atong topic karon, dili ta malayo, dili ta maglibog muwala sa atong topic. Ang atong topic mahitungod ni sa pagpakatao pag-usab. So ang atong gisgutan karon ang kinatibuk-an sa tawo. Ang kinatibuk-an niya aduna siya espiritu, kalag ug lawas nga atong giusa-usa og pasabot kung unsay function aning tanan. Nya gani sa ato nang gisgutan kaganiha ang lawas sa tao dili na pwede nga mataw pa siya pag-usab. Kini atong lawas dili na ni pwede nga ipakataw pag-usab dito sa taguangkan balik, no? Kung dili kini nga pagkaistorya diha sa 1:33 pagkaistorya ni mahitungod sa espiritu nga pagpakatao, espirituhanon nga pagpakatao. So nan karon nahimo na ang kinatibukan sa tao na siya espiritu, kalag ug lawas. Balik ta dito sa Genesis. Unsay giingon sa Ginoo ngadto kanila sa dihang nahimo na niya ang tawo, gitagaan kini niya og unsa? Sugo. Mando. Unsa iyang mando? Din siya si Yahweh nga Elohim nagmando sa lalaki nga nag-ingon, gawas nun ka. Genesis 2:16 ug 17 ha. Gawas nun ka nga mukaon gikan sa matag kahoy sa tanaman. Apan dili ka angay nga mukaon gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug daotan. Kay sa adlaw nga mukaon ka gikan niini, sigurado gayud nga mamatay ka. Tato pa, gimanduan sila nga pwede sila mukaon sa mga kahoy didto, pero gawas adtong kahoy sa pag-ila sa maayo ug daotan. Nga naman sa adlaw nga mukaon sila niini, mamatay sila. Mao ni ang sugo sa Ginoo. Pero nakabalo man tanong nga gisupak man nila kay ang babae gitintal man, tintal sa demonyo aron pakaonon siya adtong burtasa. Dili apple ha, ayaw mo tuwa ng apple kay dili apple ang gisulat diri. Ang gisulti di sa Biblia, bisan unsa nga Biblia inyong basahon, giingon diha kahoy, sa in English pa na, tree of knowledge of good and evil. Sa Binisaya pa, kahoy sa pag-ila sa maayo ug daotan. Ang iya pong bunga, ang iyang prutas, fruit of knowledge of good and evil. So walay apple, dili apple. Ayaw mo tuwa ng apple kasi sa salida ra na to makita. Tudloan tag sayop lagi. So anyway, mayon diha nga sa adlaw nga mukaon kamo niini, mamatay gayud kamo. Kakuyaw no? Pero nga naman to nga giwarningan man ta sila nga sa adlaw nga mukaon sila adto, mamatay sila. Nya anong nisupak man gyud, nikaon man gyud ang babae. Munang nakita nato karon bitaw nga kining mga pag-antos nato karon, kining mga kasakitan nato karon, balatian, problema, mga addiction, mga unsa pa no, pagpakasala. Tanan kini, bunga kini sa pagpakasala sa tao, unang tao nga mao si Adam ug ang iyang asawa nga si Haba o si Eva nga atong nailan. Muna ang bunga sa ilahang pagpakasala. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, ningon ang pulong. Ang bayad sa sala, Roma 6:23, size 23, nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Katong pagpakasala nila, nagpakasayop sila kay wa sila mutuo sa
pagmando sa Ginoo sa ilaha nga dili sila mukaon adtong mga kahoy, nagresulta katuog kamatayon di sa ilahang mga kaugalingon. Pero ang pangutana, pag human ba nila og kaon, ha? Basahon na to di, pag human nila kaon, nakuan ba sila, namatay ba sila? Kay giingon man ang Ginoo dito kun nga sa adlaw nga mukaon kamo niini, unsa gani? Mamatay gayud kamo. Sa to pa, kung ang Ginoo musulti nga mamatay, mamatay gyud. Dili man siya mamakak. Pero unsay nahitabo sa diyang nikaon ang babae ug ang lalaki? Atong basahon, Genesis 3:6 ug 7. Ningon dinhi, sa dihang nakita sa babae nga ang kahoy maayo nga kanon ug kini nindot sa mga mata, ug ang kahoy makadani nga makahimo sa tawo nga maalamon, mikuha siya sa bunga ug mikaon niini ug gihatagan niya ang iyang bana nga uban kaniya ug mikaon siya niini. So sila nang duha nang haon. Unsa nahitabo? Sa city, ang ilang mga mata nangaabli. Ug nakamatngon sila nga sila hubo. Mitahi sila og mga dahon sa igira ug gihimo nga pangtabon sa ilang mga kaugalingon. So nabay nahitabo diha nga kamatayon? Bisag basahon nimo na sa unahan. Wala na nahitabo nga kamatayon sa dihang nikaon sila. Pero ang ingon sa Ginoo, sa adlaw nga mukaon mo ni mamatay gyud kamo. Pero sa atong nabasa, human nga nikaon sila, nakamatngon sila nga hubo di sila. Munang nagtahi sila. Nagtahi sila mga dahon aron itabon sa ilahang lawas. Naon sa bang kaunsaa? Naon sa bang pagkaunsaa nga ang giingon mamatay man pero ngano mang walay kamatayon nga nahitabo? Wala man sila motikig, wala man mokirig. So muna itohang sadton, muna itong sayron. So kana di nga kamatayon, dili na siya pisikal nga kamatayon ang gisgutan sa Ginoo. Nga sa adlaw nga mukaon kamo, mamatay ka. Dili pisikal. Ikaw nga unod, mamatay ka. Wala, dili na mao. Kung dili unsa man day, espirituhanon ni nga kamatayon, igsuon, higala. Espirituhanon ni nga kamatayon. Kini ra ba nga, kini biya nga kuan, kini nga actually kini siya nga pagtulunan. Daghan kayo na kabaluan bisan ang mga born again wala sila kabalog unsa gyud buta sabot anang born again unsa ni pagpakatawo pag-usab ang ilaha lang nasabtan nga kung mag-born again ka mabag-o imong kinabuhi kana gud mag-born again ka magbago imong kinabuhi o halos tanan nga nakabalo anang born again ang ilang pagtuo nga born again mabag-o imong kinabuhi actually kanang kabag-uhan sa kinabuhi kung mag-born again ka resulta na siya pero ang pamaagi o ang proseso unsaon nga mataw kapag usab. So wala gyud nakabalo. Munang atohang gituki niini nga hisgutanan karon kini nga topic nga atong hisgutan. Mo na atong gitun-an nga unsa day nang pagkatawo pag-usab. Unsaon day nga mataw ka pag-usab. So karon espirituhanon ni nga kamatayon ang giingon dinhi, no? Kasi diyang nikaon sila wa man sila motikig dayon. Pero nagingon man ang Ginoo nga sa adlaw nga mukaon ka man ini, mamatay gyud kamo. So dili di ay na siya physical nga kamatayon. Hinuon na ay kamatayon nga sa unod o sa physical. Pero naa sa di ay kamatayon nga diha sa espiritu. So unsa may pagpamatuod, kini siya nahitabo. Kaya wa man sila motikig. Gani si Adam nagpuyo pa og 930 katuig, 930 years ay siya namatay. Sa physical sa iyang lawas. Grabe nga edad. Ikaw ganahan ka na abot 930. 969 ang pinakataas na edad. So, dugay pa kayo sa diyang nikaon sila. So, atong masabtan nga kini siyang kamatayon, espirituhanon nga kamatayon. So, diri na dayon mosulod ang giingon ni Yeshua nga kinahanglan mataw ka pag-usab. Kay kung ang tao mataw siya pag-usab, makita na dayon niya ang gingharian sa Elohim. Makita na niya ang gingharian sa Ginoo. Ang buta sabot, makasabot na siya sa diyang mabun again siya, mataw siya pag-usab, makasabot na siya sa Biblia. Masabtan na niya kung unsa ang buot ipasabot sa Biblia. Unsay buot pasabot aning Biblia nga gitudlo o nagtudlo mahitungod sa gingharian sa Ginoo. Okay? So karon ang pangutana, unsaon man? Unsa may paagi nga mataw ta pag-usab? Katong maong espiritu nga namatay, no?
nga sa dihang mikaon sila kay yun ang Ginoo siya sa adlaw nga mukaon kamo niini mamatay gyud kamo. So unsa may buhaton nato nga katong maong espiritu nga namatay diha sa kinabuhi sa tawo, mataw siya pag-usab, mubalik to siya sa kinabuhi.